Dili mga higala mabahiran o madaot. Kay aron mo gawas ang tinuod mga higala, mapriso na kung mapriso, mga pro Duterte man o dili, pro Marcos man o dili, mga igsoon, ang atong gipanghinaot bay, ang atong gipanghinaot ha, nga mahuman na ning korupsyon sa Pilipinas, kay mauni dahilan, mauni rason, nganong galisod ta, mauni rason mga higala, nga doon tay mga palpak nga karsada, mauni rason mga higala, nganong doon tay palpak nga mga tulay, mauni rason mga higala, nganong doon mga palpak nga mga flood control, gumikan imbes mga higala, ang kwarta mo, paingon dito kinatibok ang proyekto, katunga o sobras katunga, paingon mas bulsa mga higala sa mga hakog nga mga politiko, mga kaigsoon. Bullseye. Kauban si Katropan Arnel Cortez. Bullseye. Kinahanglan na nato mga higalang matulukan gumikan kay we are wasting money. Nag-usik tag kwarta. Nga may rabag ilahan ng kwarta. No, ang ato baya gina mga higala gikan as panudlanan sa mga tao kung dili man siguro literal nga gikan sa imong bulsa pero ikaw mga higala taxpayer o kaha mga higala gumikan kay Pilipino ka, collateral ka mga higala. Kaya ron nga makautang ang Pilipinas nga to sa laing nasyon kinahanglan napay tao ni. Imagine na wala po nagpuyo ang Pilipinas pautangon pa kahata. Di na siguro ta pautangon mga higala oy. Bullseye. Bullseye.